with Jesus ug ang atong relationship with the Father through Jesus. Si Jesus mao ang tinuod nga punuan ug ang Amahan mao'y atiman niini. Ug kita mao ang mga sanga. Ug nindot lang kaayo ang hulagway nga gihatag ni Jesus nato. Nga ang sanga nga dili mamunga, putlon, og pulungan, iprun ang mga sanga nga mamunga aron kini makapamungag daghan. Lain baya kayo ning cutting the branch from the tree, ug lain kayo na siyang ipruning, no? Naa ang trimming bitaw nganuman aron kini makapamungag daghan. Ingon di ay niinisab ang ato bitang relationship with our God, with Jesus. Nga si Jesus mao ang punuan, naa ang gamot, naa ang pagtubo, naa ang kinabuhi, ug ang mga sanga nakaambit sa kinabuhi gikan sa punuan. Kung si Jesus manggani di ay mao ang punuan ug kita mao ang mga sanga, kita nakaangkon og kinabuhi gikan ni Jesus. Sanglit kay si Jesus punuan man ug kita mga sanga. Nga sa ato pa hawa gikan sa punuan, wala kitay kinabuhi. Ug gani very emphatic ang pagsulti ni Jesus dinhi kanato nga kun layo ug wala siya kanato, wala kitay mahimo. Nga sa ato pa ang tanan di ay natong mabuhat kung atong gibuhat sumala sa atong pagtuman sa mga pulong nga gitudlo na Jesus dinhi kanato. Buhi kita ug mamunga kitag daghan. Dinhi karon sa ato nga pagpamalandong, ato baya gyud di ay nga mahinumduman nga si Jesus miingon gani nga siya mao ang atong sukaranan, siya ang atong kalig-on, nga kung kita nagpuyo sumala sa iyang mga pulong, kita sa kanunay lig-on diha sa atong kinabuhi. Ang atong pagtuman sa iyang mga pulong mao'y makahatag kanato og dako kaayo nga kalig-on aron kita mupadayon bisan pa man sa daghan nga mga kalisdanan kaha nga atong masugatan dinhi sa atong kinabuhi. Apan dili kita malisang, dili kita mahangawa kay nganuman tungod kay kita sayod nga si Jesus naa uban kanato. Kita diha sumpay ni Jesucristo. Ug kita nagkuha og kinabuhi gikan kaniya. Nga sa ato pa di ay kung kita layo ug putol gikan ni Jesus, gikan sa punuan, walay kinabuhi nga moabot dinhi kanato. Mao nga dinhi karon sa ato nga pagpamalandong, nindot sab kaayo nga atong usisahon
Kumusta man ang atong relationship with Jesus? Diin man ni nato gipasukad ang atong pagpakigsuod, ang atong relasyon tali ni Jesus. Tali sa Dios nga nagpakatao nga nahimo natong manluluwas. Kini mo pahinumdum baya nato sa atong pagkabinunyagan. Nga kita nahimong sakop ti ining simbahan. Ug gani labaw pa ni ining pagkasakop nato sa simbahan, giangkon ta sa Dios nga iyang mga anak. Ingon ini ang kalig-on sa atong relationship with our God. Tungod kay giangkon manggud ta nga iyaha, giangkon ta niya nga iyang mga anak. Makahinumdum tingali ta kung mulingi ta sa makadiyot ug atong tan-awon bitaw unsa may nakapasulod nato dinhi sa simbahan, unsa may nakapahimo nato nga mga anak sa Dios. Yano lang kaayo. Inigbunyag naa ang water of baptism, unya nganlan dayon ang bata, moingon tingali, Mary Rose, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ingon niini ang ato nga maanindot kaayo nga panaw sa atong kinabuhi nga kita nahimo nga mga anak sa Dios. Apan kinsa pa man kaha ang kana bang malipay nga mo celebrate nining dako kang hitabo sa atong kinabuhi. Ang atong pagkigrelasyon tali sa Dios nga nagsugod diha sa atong pagbunyag. Mao bitaw tingali kaha nga dili kay ta makakita sa kahulugan sa pulong sa Dios. Dili kay ta makakita sa kahulugan sa atong pagsalmot sa santos nga misa kay ngano man kay wa man gud nato makita nga kining tanan nagsugod diha sa atong pagkabinunyagan. Ug ang nakatahom pagyud niini nga diha sa atong pagdawat sa sakramento sa pirma gisilyuhan kita sa Espiritu Santo. Nga diha sa atong pagpirma gibadlisan og lana ang ato nga agtang ug naa ang mga pulong dawata ang timaan sa hatag sa Espiritu Santo nga nagpasabot nga we are being sealed by the Holy Spirit. Ug mauni nakalig-on sa ato nga pagpanagsuod tali sa Dios. Ug dinhi dawata ang timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Kaalam, kahibalo, pagkamakidiyos nun, kalig-on. Ingon niini ang mga gasa nga gihatag sa Espiritu Santo dinhi kanato. And we are walking with all the gifts nga gisilyo sa Espiritu Santo dinhi kanato. Apan gipahanumduman ta ni Jesus dinhi sa Ebanghelyo na pabilin mo nako kay ang layo ug hawa gikan kanako
walay kinabuhi. Kung magpabilin taniya, naa ang kinabuhi. Matahom lang nga pamalandungan nga, kana bang nangandoy taog kalinaw, o gani din sa pagsulod nato si Bano, pagsugod nato sa Santos Kamisa, naagyudayon ang maanindot kaayong greeting, ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug kamo moingon sab, maanaa usab kanimo. Nga nagpasabot lang ni, nga we are one church, ug ang atong ulo mao si Jesucristo. He is the head dinhi sa ato nga simbahan. Mga kaigsuunan, maubaya ni mga panahon karon nga makapamalandong sabta sa kahulugan sa atong kinabuhi. Diya sa atong relationship with one another o ang atong relationship with our God in Jesus. Mao nga malipayon ka ita, nga mudawat sa Eucharistia kay nganuman, kay mauni siya ang makapalig-on, kay kini mao ang pagkaon nato alang sa kinabuhing walay katapusan. Mauni mo pahinumdum nato nga kita sa kanunay isip mga sanga naa sumpay sa punuan. Malipayon ta nga apan going home nga atong gidawat sa Jesus diha sa pagkalawat kay baluta nga kita naa ni Jesucristo. Naa ang kalinaw, naa ang kalipay, ug naa ang